Sir, pwede mo utang na, sir. Asa ba tapit lang insay, sir? Ay, insay ma'am? Oo, ila insay, sir ba? Ako na asawa ma'am. Okay, ilo manggod ko nila, sir niya. Ako ta siya i-rescue, sir ba? Okay, LO? LO. LO? Loan officer ba? Ah. Mm. Asa siya, sir? Ay, naa dito ma'am ay, diya. Nanginas. Asa na, sir? Nanginas ka ma'am, nanginas dagat niya ba? Dito rapit dito, sa side. Aka lang. Adwa lang dito ma'am. Aka lang gabarog nga babae niya. Kaya sa galing. Basta na diya ma'am, daghan man nagkuhan diya. Nga dito nga side, di man makita rin ma'am, basta nag-abot mo diya, di ko kadari. Kaya lang, sir, pwede. Imo lang kukuyugan, sir, kay basin niya. Pakuyog ka ma'am? Pwede raw, kira? Sige lang, balik lang ko, nilisi lang ko balik, nagbalik. Sige, salamat kayo, sir, ha? Okay. Sige, una, sir. Loan officer. Ako na lang ganyan. Tara, sana ma'am. Lima! Saan ka na ron? Puyog sa mong duha. Ano yung resulta? Darang kolektor day. Oh. Ilan mo ani? Looks familiar. Oh, now loan gid. Ay, sakto ha, dali. Anong ma'am? Ma'am, ari pa man jud ka diris dagat, ma'am. Uy nga. Oh, nagpakuyog na ko na diri day. Bang nag-register ko dito lamig kay pag-office nya abot ning kolektor. Sige, sige, salamat kayo. Oh, wala tubangan na ima. Kina, pagkugi o panginhas ima. Oh, kamura pareha lang maglawas. Adto tibok dagat oh, panginhas mo pambayad sa iyong loan. Oh, ug di ato dito ay. Dagha basig daghang kanang diha sa. Sunisi. Oh, wala. Tuyo ka na ninyo, pamukot mo diha sa tibok hunasan. Ano yung resulta? Loan pa more. Ha, bahala mo diha. Salam. Sige, kung ba na sakto na ma'am, please ba na masatay ka diri, ma'am? Mabuo na sa pagkapas sa model. Ma'am, kay nangyas pa ba yan may para kabayad nimo? Alangan sa duwa masam bayad sa code. Nya giri, hari ba ko para lang rescueon mo. Mabayad mo pero wala man na lagi. Kuhan pa man mo ganang inas mi kay para nami katulog sa merkado nabuhat mo ganin sa mga sa kakauban ma'am. Maningas mo sa pa man ang mahuman. Dili ka nang mobayad. Ay basta ka mobayad mi karong adlaw nga. Pinalta ni ma'am. Ako na ni ay, nana, beng, dambing, ano sa diri? Nakita na ka? Nakita ni kwarta. Nakita na ka? Parehas ta. Hi ma'am, diris na. Ay, sinupon mo. Ya, ma'am, sa gamay lang dala, be. Ma'am, di gamay, ma'am. Uy, nanginhas ka rin. Kanang ma'am, sila ma'am, nasa sila dagko, pero wadyo ko'y gamay. Ma'am, dos, radyo na akong kwarta. Ma'am, saan matanang dos, ma'am, taon. Ay, maugani, ma'am, nahwata lang dito sa opisina, kaya maadto niya, mi. Ha, penalty naman dito. Oo, penalty naman. Ay, pwede naman sa pa. Nahwata lang tamo dito, ay, naugmaa, eh. Sige na, ano ni ari mo, dali. Nanginhas ka rin, may kabayad. Kabayad niya, anam, sa kanga iprinda lang itong imuhang audio sa TV. Ipinda, dito na po niya. Uwang naman Japon, kaya napamantay asap, ug patong kuan. Kana untang sweldo ni Sario, pwede ta na ako ibaligya. Sabak ka sa kay mo kahapon. Ha, taling ay. Nalay kalibutan si Sario ba? Pwede na baligya iyang sweldo, ma'am. Ma'am, palihog lang ko ba? Siguro lang ma'am ba? Palihog lang ko ma'am dito. Siguro lagi na maron na mangita sa jud meron ma'am kay og imo ming pug-on diri ron na. Wa jud kay mapuga. Kapoy sig balik ma'am. Uy, palihog ko ma'am ha. Wa ta mo karon na. Wa ta mo tagtaod ma'am. Na maikog di ba ko damukon ka para abot namo. Oh, kanang ma'am basig pwede ma'am si Sario lay ang bayad ma'am. Ikaw lang sa tabata lang ma'am. Sario? Oh, kato si Sario, ma'am. Musugot dito, ma'am. Ay, dito magasinabot isuk kay Sario. Isuk dito Sario. Dili lagi magasinabot bana suma gapon. Imo lang kang bana bing. Naadi ko bana. Awa di. Oh. Wada ay dabugot na di mo to. Isang linggong pag-ibig. Ang dito ka lang. Ay, pagsaba mo sa personalan na imo. Ay, di labi man ako kasi. Di ako na pwede na mga kasuhan na, ma'am. Di nakita mo lakas mo. May pag-imo lang kasuhan kaya makabayad sa tulon. Kasuhan ka ma'am ha? Ako si bayad karon hanya. Salamat kay ma'am ha. Amo ala nang bayranig sa badaya gani ma'am kay mayong taon ma'am kay nakasabot ra ka namo ma'am kay alangan ma'am wa jud mi kwarta ron. Sige na ma'am, pwede na kamo uli na ma'am. Ay kapit sa ma'am ha, ditso na uli ma'am. Pero joke ra ta kung ingon mo ha. Ah, tinuod dito lang, ingon dito mo bayad di karosin manawon na ma'am ha. Sige. Sige na, ma'am, ihatod lang anak ko, ma'am. Ayan na lang. Ano, ihatod ko man yung ino. Mausap ko man yung ino. Ah, okay man ako na. Aksuhan lagi ikaw. Ma'am, basta di ka mula ka, ma'am. Mausap na ako na una, ma'am. Ay, mo kapil na ito sa mong bana. Ay, ako kasuhi. Sige, ako lang. Ikaw lang, bayad niyo yung duha. Karong simana. Luhara kami, ay mong bayaran, ma'am. Luha. Apila. Siyempre, kasuhan ako siya noon. Nga, ma'am, kanang ay sunod ma'am ba? Ayun na pag-rescue ma'am. Ay, pwede na mag-iuntag maghuwat sa opisina. Ma'am, magato na lang dito. Sige. Iguhago lang ka mauna. Wala, dirty na imo ino. Ay, kung gusto niya. Sige ma'am, bye ma'am. Ma'am, wala pagbutan. Leaking sa kayo, nihiwat mo sa siya. Napara ba kay umam ka kagaan? Si Sario ibayad. Kahit ka to ni ma'am. Napugol ko lang naong ni mong buang nga ka. Tungod ba ninyo? Sario, matapat yun na ko. Tama na. Ay, magibad-lapat na ko diya. Laling. Ayun, uli na lang ni ma'am. Kayo man naman. Kasunod. Sunod mo. Masugot mo unang banang. Daot ba si ma'am na tambot. Naugan ni. Tana.